Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Juan miingon kang Jesus, magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Kayang dili batok kanato, dapig kanato. Timan-i ninyo kini, ang mupainom kaninyog tubig kay kamo iya nako, makadawat gayod o ganti. Ug mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa dagat kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa ako ng usa mo kakamot, makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo nga walay pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. Ug kun ang usa mo ka mata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong mga igsuon nga nagsunod diha sa telebisyon or another social media platforms ug kaninyo nga ania dinhi sa atong kapilya, mga igsuon ko diha ni Kristo, ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa atong kasing-kasing, suma na sa atong gilitok o giawit. Ug ang maong mga sugo magdala kanato ngadto sa panaghiusa, communion. Ug ang panaghiusa adunay kalipay nga dala. Mga igsuon, sa atong pagkabot niining maong panaghiusa ug niining maong kalipay, gikinahanglan mabatunan nato ug bansayon nato ang pagkaabli, openness, welcoming attitude. Mao tinga ini una na akong punto ning akong pagpaambit karon mga igsuon. Kay lagi nilitok ta ug atong giawit nga ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa atong kasing-kasing ug ang maong mga sugo magdala kanato ngadto sa panaghiusa ug ang maong panaghiusa adunay kalipay nga dala. Ug sa pagkabot nato nianang panaghiusa ug kalipay, kinahanglan mabatunan ta nga magmaabli ta, openness, welcoming attitude.
Doon ako'y mga sanglitanan, examples nga kita unta abli, kita unta na atay welcoming attitude. Karong Domingo gitawag sad ni nga Migrant Sunday. Nya, kumusta ang atong pag-accommodate o kung makailata nga kini usa ka migrant ug sila nga mga migrants karon? I think they deserve and we should have the welcoming attitude niini. Kinahanglan ablita aning mga tawhana kini nga klase sa mga tawo. For sure malipay gyud si San Pablo. Kay si San Pablo usa ka migrant. Wa lang siya mo settle o usa ka dapit, nagwadto siya nagkalain-laing mga dapit ni istar gid siya didto aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Ug salamat sa welcoming attitude, openness sa maong mga tao nga giadto ni San Pablo, nadawat ug nadungog nila ang maayong balita sa Ginoo. Ug padayon ta nga mo sanong ni anang maong misyon nga gisubay ni San Pablo mga igsuon. Kung doon na tayo mga mahinabi ba, nga mga mingon sila, no? Dili inyo nato, no? Dili pareha nato kutis, di pareha gitsura. They are migrants. Hopefully, we have the welcoming attitude. Ablita. Dili nato sila iitsapwera. Napasaylaing sanglitanan mga igsuon. Panahon sa lockdown ba? Kainomdom mo? Panahon sa lockdown, diakono pa ko adto. Dunay lockdown lagi, so di pataka og lakaw. Apan nalipay ko nga didto sa akong parokya diin ko madistino, bisan lockdown, abli ang simbahan. Uban ang mga pag-observe lang sa protocols. Kana ba? Ang simbahan, abli unta. Dili siya sarado, dili siya managlain, no? Maybe katong akong gihisgutan panahon sa lockdown ang simbahan abli, hinaut diri lang ang simbahanan, the structure, the building mo'y abli, kundi ang atong kinaiya, isip simbahan, ablita, ngadto sa panginahanglan sa uban, magmaablita. Last na lang nga sanglitanan, doon na para ba ko'y next nga mga punto. Sa pagkabata nato, malingaw tingaytaan ang gitudlo ni mama, ni papa, o ni teacher. Close, open, close, open. Dili ba? Close, open. Wa lang ta magpabilin sa pagka-close. We have to learn to open. Kay lahi rabag sign kung nagpabiling close, bati na siya, basig naa kay kasumbagay. We have to be open. Di ta pabilin na close. Close, open. Close, open. Sa bata pata, gitudluan na di ay ta sa pagka-welcoming, pagka-open. Ari ko sa next point. Sa pagkaabli nato, mga igsuon, magmatngon ta. Be careful lang. Di mo kumpiyansa. Kaya nga naman, doon ako'y duha ka i-share ninyo. Kining pagkaabli, usahay gamito ni sayawa. Usahay dinhi sakyani sayawa. In what sense? Unsa-unsang pagiha? Kanang nanabay pagkaselos. Kanang magselos na gani ta, kay kanisya, grabe ra ninyo kay ka-accommodating, grabe ra sa anin niya ka-open, Magselos ta, mangigi ta.
Uba kaha, magsugod na ang panag-indigay. Bantay ta, maunay pamaagi sa yawa. Ang yawa, in English, devil, suma na sa kung nabasahan. Devil, the one that divides. Kaya tanawa, kung baliw ng pulong yawa, away. No, bantay ta. Kay kun ang atong pagtanaw anang pagkaabli sa usa ka tawo, mura na tagmangigi, ngano inaana ka kay siya ka-accommodating o ka-welcoming, magselos na niya ta, niya makakos na o panag-indigay, bantay ta. Mga igsuon, ang pagselos na atay hinaut-dili na siya mo'y magpasulabi. Sa atong pagkaabli, anaunta ang pagkamabinantayon sa kaugalingon. Jealousy versus vigilance. Pagkamabinantayon. Mao nga isa ni ang gi-emphasize sa later part sa atong gospel karon nga dunay isog nga mga pulong ang atong Ginoong Hesukristo, mga isog nga pagmaymay, exhortation. Saya bitaw giingon, kung ang usa nimo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Kung ang usa nimo kamata makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Sa kang San Mateo, lahi iyang formulation. Kung ang usa nimo kamata, mahimong hinungdan nga makasaka, lugita kini. Strong ni nga exhortation nga magmabinantayon ta, nga kung kabantay na ta nga iyan ni sayawa, makasa ta, andang yun pag-let go dayon, putla dayon. Ayaw na, tayong paha, tas ang kwanon di, gantay ta. Sa ato liging pagkaabli, naasad i-partner yun ang pagkamabinantayon. Yes, pagkaabli, usahay, dili di ay kinahanglan nga magselos ta. Kundili, ang atong pagkaabli, uban na nato sa pagkamabinantayon. Nataas-taas na kung wali, ako ng undangon kung kabantay mo. Mga igsuon, sa atong laraw sa pagkabot, sa panaghiusa, communion, and to reach that joy, sa ato sang pagkabot, sa kalipay, nga dala sa panaghiusa, hinaot, ablita. Sa atong pagkaabli, dili yung tatamada sa jealousy, o mangigita, magselos ta. Kundi ang atong pagkaabli, atong udanan sa pagkamaminandayon. Ug yan ang pagiha, anaa ang tinuod na panagiusa ug kalipay. Hinaot taunta.